Siyak magana yun, 5 gasaw. Sige, 300 kini Sir Daniel, 200 kanyak, 500 kan taak laeng. Asinaw, sigan ang Carl, umay katuyan. Talaga na piksa mo, pakina, urayan na mo lagayang talimagasaw. Ikatam day talinte, baka ibagadang agsilsilaw ka, lawlawa. Katam garda katigartang Carl, apo nagasat ka. Wan, day ti aramidik kanyang angkal pagraragsakan tay laeng Winsan. Wan, anya ti nainom mo, purwin no impera daw. Red House. Red House! Apo, kalkalpas bagyo mo Red House. Anya aja, di nasahod mo to ba? Duwin no, di na-release di baka mo 4 face. Awan, nakasali ka to pa dahil. For face game, magpay ka na di anak nga. Ay, nalaing mo sumong batupad ngayon, nakasar ka. Saan, sir? Arta ni Kapitan ni, Kapitan. Tulado, Kapitan. Pagraragsang Kapitan. Kapitan. Asa dagman ti pa nagbubutosan. Kasi di man di pa nagbubutos ay. Baka naman. Baka naman. Aba! Talaga nga suportado ka kini Kapitan. Kahit walang pera, ibubuto ko rin. Abo! Nagadunga muna. Nila na minsan isisoryanan ni Kapitan. Di Kapitan mo't ko na bawalan na pala di video okay mi mo't ko na kasano ko alas 12 pala kakangkanta. Nga na alas 12 anya ti madaydayaw nga nagan mo ang parehistro dagiti naganak mo di birth certificate mo. Arnolfo Fiesta Calzada. Arnolfo Fiesta amo yung nagpipinas na dagiti kakaunang nga lalaki idi tinagan ti dagiti last letter tinagan dakat letter O. Amuyo ka din, no? Apay, amo mangkal, no? Apay ta Arnolfo, timpanagan ni tatang mo kanyam. Oh. Iti istorya na ata, ide, dagiti agkakaunang nga lalakay, ide, no? Madamang aglabing-labing da kinibakanan. Kat magunod dan wino, madanon dan yiraragsakanan, kat agtagargar tabagbagin. Ti ipukaw, dagiti tatang, ide, agkakauna dagiti. Oh, iso nga Arnolfo. Amo mo na, Kyle. Kaya mo rin waragsakan na ada ati putot mo aglipas si letter O nagan na. Ada putot mo aglipas letter O tinagan na. Junior ko pa ya. Kita wangam nagpukaw kay iditi Hanmet. Awon pa asawa na. Dagiti nanang may ding agkakauna no apay ta Estrella, Leticia, Cecilia, di ba Romina tinagan dagiti panay letter A. Dagiti nanang mut ide. No talaga nga maala damo tiraragsakan dan tipok ko damot ide. Kaya mo ta ipok ko tadamdama jay oken Maya. Okay. Simple lang teramide kanyam Uncle Arnold po iganak lang dayta ulom kantaang ka. Iganak lang nang dayta ulom, ngagpapababa, nga agpapababa. Apit ay ganang mo talatag mo. Kuna na ka, apihan na mo inig ganan dayto. Damdama, gore ka. Simple lang aramidig kanya Iganak dayta ulom, ngagpapababa, agpapababa. One. Winsan. Manot tawan ni Manong Arnolfo. 62. Apaw, nasapa ka nga nalungsot. No kung mayar-ari ka, may sanga prutas si kakat sa lamagay. Haang ka pa nga nagmarmara sa ba, kalangakang kan. Wain, amuyo, ipinsa-pinsar ko kakapsat. Dagiti bisitas tayo tata dito nga babae, dagiti nanang tayo. Maiyarig ko, ti may sanga bagas. Agore ka lang Manong Arnolfo, ure mo lang Maiyarig kayo, iti may sanga bagas. Ninanang tamayat ti isam na napintas ti kalugong na sunakat may nga jasmine rice. Wow! Kuna yung may nga jasmine rice. Wow! Niya mo tadi yung amula sumong batan. Ninanang kat may nga jasmine rice. Wow! Kuna yung Ninanang tamaya mula ti isam, ninanang na Ninanang maya mula ti isam na yari ko sunat ti may nga dinorado nga bagas. Wow! Mayat ninanang tamaya mo latis isam na mayari ko ti may nga daytoy ket may nga diket. Di ba? Manangina ti diket. Ninanang tanakalibe.
Mayari ko ti may isa nga pagpag. Pagkurkur ti manaw ko. Nakalibim gamin. Wag, takanay, kakagkaga mo latatay Kumagat ka manan. Sige nga rodan, ready ka manong Arnold Pao? Ready ka, Tatay pa, sir? Amo, tatay pa ka excited kan. Damag ka, binugwam. Binugwam. Hansan? Ay, kasati ka kayatak, dayjay na yade. Ala, naraksa na. Sige nga raw, dahil nga kanta. Kas parigan may isa nga balasang kat si kakat baro, mayat ka nga pasyaran nat. Wen, sir? Awen, sir. Ikatong ta kalugong mo, ako nagwapaw! Kas na artista! No, dahil ito'y side nga kastoy. Karurupa na ni Martin Rivera. Apo. Ni dito'y si Kigan Coco Martin. Di ba? Likod. Sangaw. Coco Lumber. Pagyanan ti tatag. Ikatong takalungong mo na gwapo ka manong. Iti ko mapanagnakan kakabsat mano ti pangal ti tao. Nanang, siga nga nakalipstick ti nalabasit, mano ti pangal ti tao. Dua. Pangalwan ken pangalto. Amuyo no mano pangal tao, talo. Isurok kada kayo. Pangalwan, pangalto, pangalbuan. Narag, Ano nga kalbaw ng masadagay ni? Amaday, mapanan ni kita manay, kasata na kal. Paging to all the passenger of flight 7877. Welcome to Philippine Airlines. Di ba? Nalawa. Wan, dagiti natatalino nga tao. Anyo nga kasakasa dagiti nalalawat moging na dagita tinatatalino nga tao. Agasam, nasakop na daytay ganang likod ti utot na. Sige nga raw, patugtugo maun. Si kakat may nga baro siya kat balasang pasyaran na. Manaw? Pasyaring ka. Si kapasyarat, dito'y ka na kababain magkanyam. Pasyaran na. Si katimang pasyar kanyat. Manong? Uy nang. Madin sa nan anungan sa maguray ka man ikwata man pala ti orasyon na. Sa melayerak minyarak wadali sa bidi. Dahil ito yung orasyon kat para kini Manong Arnold po. Ni Manong Arnold po nga nahiling agpulutan ti aso. Sa melayerak minyak lakwad. Eskiribab lo pikiribet. Para kadagiti babakit nga nahilig agtong oray paraangan da nakarugruget. Ang mga misis na may ngiting matamis ay bagong release sa Purpes. Ikatong espiritu! Mayatan. Dati mayat, sir? Ay, dati nga mayat ka na. Sige nga raw, si kakat may isang baro, pasyaran na. Ato yan. Kabago day tayo kang kawanti talupay nga fireworks. Ikang kapay ti salub. Bigyan po natin ng isang masigabong palakpakan si Manong Arnold po. Puyo tamsak mangkwang. Pinuyutan naman. Sa balagi, puyo mo manong Ay puyo mo manong ang komuno, tikinan mo. Karne, bakatakay. Lang, ako mampa. Sa bali, kapitan, di po kaw ni Manong Arnold po. Kumidag. Kura ilag tagargar Manong Arnold po tara arami ito. Kunak puyot hanga utot.
Uto mo inarahit na. Sige. Numaragsa ka nakpay. Uksutag ti bulsak, aramid nga sa ngaribo pay. Numaragsa ka nak siya. Siya bahala no kan Daniel sa ngaribo. Gapo day di promotion ko nga online casino di Facebook. Ikan ka sa ngaribo, kaya mo? No, ora pa gismila, sir. Sa ngaribo, lakaya, mate. Agbiro ka pa, gismail. Sobra ka, urayam. Urayam langan. No, kas pangarigan, matay ni lolang ko to no next week. Jay itong natin may sarabi, itad ko kanyam. Ngam, to no may ponpon, si ka isoblat kao. Okay! Ang sala-sala kang karda. Sa ngaribaw. Napanak nagpasyara, iti bakla. Napanak nagpasyara, iti Balasa. napanak nagpasyar ko na o Arnulfo dumanon ka dito'y Arnulfo ta aktugaw ka. Aktugaw ka nga raw de. Ija isang mo da. Anyaramidam kanya kung una naman din eh. Anyaramidam kanya kung una naman din eh. Simple lang, iti ulitak, tiaramida lang kanya, may ganak day taulom, ngagpapababa. Mayat ka manaw. Win, sir. Sa ngaribaw. Win, sir. Sige ngarot, ibagam ngarot. Thank you, Kuya. Will. Ramidan ng awawawen. Thank you, Kuya Will kan. Pagkasi kagarod manaw, tani, kwata day tani organista, kasta nga garod. Tugaw mo nga, dahito igatang mo, bagas to na bigat Sir. Tano sigurado, sige, uksuto ka, na yan na dahi. Ano yung pitaka kung pare? Maday. Alam pa ila dahito isagay-say. Amo kaya't, nagpili ka matan. Isagay-say mo na. Kadong mga sagay-sayan. Sige nga raud. Sigurado. Win, sir. Ang nga pinang lulugaw. Sir. Ngolok ko yak. Ngolok tulab. Sige nga raud. Iti aramida kaon. Iganakon day taulo maon. Agpapababa. Inigamak ulo. Ay mababainak. Inigamak ulo. Ay mababainak. Inigamak ulo ko na adayo pa'y nanagwada. Inigamak ulo ay mababainak. Iniganak mata ay ada mukat na. Iniganak mata ay ada mukat na. Iniganak mata ko na ikatemon na nagwada. Iniganak mata ay ada sur ice na. Iniganak agaw ay nagtanggan adugong. Iniganak agaw ay nagtanggan adugong. Iniganak agong kunana ibabamon ninang gwada. Iniganak agaw ay nagtanggan adugong. Anya kaya mo isarunuta manong Arnulfo. Kit, adahin ka, sir, anapay tituloy na. Ana kaya mo ngay gananta. Conforme, sir. Anate kaya mo ngay ganan. Awang paiting nga, sir. Tingnan mga dagos, kapitan. Amom nasasagpot ni tao, tayo yung utog. Sige, pa'y garaw. Inigamak takyaga, ay kasla kumidaga. Inigamak takyaga, ay kasla kumidaga. Inigamak takyag kunana, sa ngadangan langin gwada. Inigamak takyaga, ay kasla kumidaga. Iniganak mungay, ay kaslamat muna. Inigamak mungay, ay kaslamat muna. Inigamak mungay kunana, asidegan ni nagwada. Iniganak mungay, ay kaslamat muna.
Apay nga kung kuna. Naragsakan mo. Permimad. Nalaing ka maulitan taman jay mukay. At may facial expression. Kung kunanan eh. Aja ngay amuyo dahil ngay laplapit nga sung-asungap. Okay, sige. Ini gamak mo ngay. Ay kaslamat mo nay. Ini gamak mo ngay. Ay kaslamat mo nay. Ini gamak mo ngay kunana. Nasedegan ni nagwada. Ini ganak mo ngay. Ay kaslamat mo nay. Ini ganak buksit. Ay kasla pumugsit. Agoray ka man. Gado mo nga kutyo-kutyo di ima na. Inga nga to naman jay bagnan. Hangko nga laan day tamamam. Punanan na baka matinag jay apog ko. Hangko nga laan ng kail. Siptay. Sa karibaw. Sure hates. Nagtugaw ka lang. Nagmayatin, sir. Mayatan ka daw. Gamjay sa karibaw. Nakapaputput kininanang. Haan ko na lang, gapukan niya. Seryoso! Seryoso ako, kung naman raw. Seryoso ako. Lalaki ako! Lalaki ako. Lalaki ako! Lalaki ako. Lalaki ako! Lalaki ako. Manlalalaki ako! Hindi naman. Ay, hindi man gaano. Hindi naman gaano ka na. Confirm. Manlalalaki ako, hindi naman gaano. Siguro, medyo papaigid mo ni kumpare yan, ha? Kasi ka mo, magpasilsilawan, nagititanod, DJ na kamaisan. Ang walang si kapitan, andito si kapitan. Ay, aminin niya sana, kaso nandyan si kapitan. Nakakahiya. Nakakaya, hindi pa niya aminin kapitan. Sila pang yung, dito sa... Lupuksang, ba't nang kilo? Marinak na ito. Pakasa. Der, Manong Arnold po. Idi nakita ka, jay barangay Gapal, Kawangayan City, Isabela. Kinuna, ti barukong ko, ngasikan, ti mangbitag, ti litag, ti ubad ko. Sa bali manan. Sige, tuloy mo. Iniganak bukset, ay kasla pumugset. Kasama, iniganak bukset, ay kasla pumugset. Iniganak bukset ko na na, asa degan ni nang gwada. Iniganak bukset, ay kasla pumugset. Iniganak pusong, kasla mo igat dahi tayo da kuryentina. Madin sama. Pinagninawan da kan sama. Bultahe. Awan. Ada te? Relax? Relax? Apay bagang ko. Ay, okay. Sige nga raw. Iniganak pusong ay agal lo alon. Kasano jitilpat na? Kuna naman. Iniganak pusong ay agal lo alon. Kuna naman eh. Madin sa magkapitan. Kursunada nagsama. Apo madin. Angkel. Katawanam ni tatangkaw. Katalaunay. Nuang pinatulan ti uken. Ay, uken nana. Ay! Disclaimer sa mga bata ha. Dagiti ubing apong buy-buya Anyo tultuladan, dahito yung mga itong mabigat, aramidan naman ginaramid ni Guada ko na, inang Guada ko na, ni ganakting nga ko na ito kay ayam niyaw. Hana. Ini ganak pusong, ay agalo alon. Ini ganak pusong, ay agalo alon. Ini ganak pusong kunana, nadanon mo ni ng Guada. Ini ganak pusong, ay agalo alon. Iniganak tumang ay agtag tagerger. Iniganak tumang ay agtag tagerger.
Inigamak tumang kunana, ibabampay ng gwada, iniganak tumang ayak tagargar. Inigamak saka, nakapayat titakke. Wari ka di panyaw, nakapayat takki aso. Adik amo no takki aso win. Nabanaar man. Orito taman. Ay awang ka no. Ay naibatog lagi agong ko dito. Nakapultit sa mo. Iniganak saka, nakapayat talaga. Inigamak saka, limagpasen gwada. Inigamak saka kunana, isublimon nilang gwada. Inigamak saka, ay naglagpas agwada. Inigamak tinga, ayo pinagori ka man. Palaban mo, padasen taman. Inigamak tinga, tinga, nabukal. Naulo na ukal. Ay! Naulo na ukal. Ulo lang, sir. Naulo ka na. Ulitan taman sa balinsa. Inigamak tinga, natangkan, narayod, nabukal. Iti bulitas ante natangkan ana. Anak kapitan, ti bulitas natangkan. Nalo na ay tukak-tukak. Talo na rin na kapitan. May saduwa talo. Pisitag umunag. Pisitag naluknag. Pisitag nga kasta medyo kumirsa. Tukak-tukak. Ang nga bulitas. Sige nga raw. Tinogawak tinga. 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 Nga. Perme. Kaslagabyon. Awanan, nabitak jiletag kaun. May sapay nga raw. Tinogawak tinga. Tinga. Natangkan. Atidog. Natadam. Ay, adakampi na. Delikadaw. Palakpakan tayo karti manong Arnold po. May kantaan ka pa karti may isa. May isa nga old song. Sakto iyawat kanyang isa nga ribaw. Unsar. Naraksa. Manoti puto mo. Dua, sir. Ay, duwagis eskwela. Nasaw lang, sir. Naka-eskwela ta? Nag-eskwela, sir. Ngayon na nakagradwa. Apo niya mo din. Kaya mo tapay eskwelaan ka? Nahanda nakagraduar si kapa eskwelaan. Kaya mau manong Arnold Pau? Agad na po ako, sir. Ako, tignan mo ba? Kapay ka sa makasakit ka. Mariinam ta. Di tatang ko gamin. Nagapa. Nabit kami pa nga nagapa. Kinuha na kanya ni tatang ko. Handa gamin agbubuya ti live na. Kuna ni tatang ko tatay. Ano nga tanggap nga bakla ang apo? Isu di malaw ajay balimit imbaga na kanya nga ingana adda ka ti puder ko. Nga siyak ti tatang mo. Siyak ti mangbibiyag kanyam. Agpakalalaki ka kuna na kanya. Nuhang kang agpakalalaki, umalaw ka langan, wino baka mapatay ka. Tata, ni tatang ko, tarakeng ko matatan. Tanagsakit.
Di kalman, nagre-reklamo tan ibusan si Daen. Kuna magkanyana. Ingana da katiputir ko, siya mang pakpak ang kanyang, siya mang tartarak yung kanyang, nuhang kang agbaliw, tumalaw ka langon, wino baka mapatay ka. Nagsorry kanya. Nagsorry ka nga, Rod. Sorry ko na. Sorry, sir, ano? Nagsorry man. Oh, may sama pa yung nga old song. Na ito'y para kanyam. Kabisado mo ito'y dilay lamanong. Sila ila. Aan. Selos. Tay sika. Sika. Damdama. Syakto. Ay, wala, syak lata. Pag ikat na damdama, yitan eh. Siyempre, sa karibo aja, langan mga hanggang mangal-ngal. Ano, uri lang mulaga na eh. Tapos namamatin sa. Naragsakan kayo. Nalaeng. Kaya namot sumuraw. Apitahaan ko ng might. Kanakam. Kanakam ang kan. Ito. Ate, kanakam. Hintay. Nalaeng ng Kal Arnold po ko nakaday. Ay, si Kapitan Mangtedan. Ay, si Mangtedan. Apo, ala, thank you so much. Nakamenosak talaga isaganak mo. Dahil isang karibong. Apo! Malakpatan ni Manong Arnold ba? Oh. Ano, anya na gani Apo Kapitan? Anya na mo Kap? Ni Kapitan Boyet. Ay Kapitan Boyet na alakan. Tay sangaribo inyawanan. Kini Arnold po nga mamartek iti gapal. Edi naawat ni Arnold po dayjay kwarta. Imikat adagos ijay pagkakantaan da. Ketnapan ijay beer house bayad na ti babae tay babae nga tatag ti 350. Anya ti may bagyam kinapo Kapitan. Kap, agyaman na na ti inted mo nga papramium bes ko man ni Sir, ti Mang Tejim dakay magyam din ang tad. Dapat dobleng ko man ni Sir. Aja inted na kumamat. Talaga dapat ited na kumamat ay inbagana. Kit usapan ti masapol. Siyempre, para kinitatay talaga. Oh, di ba? 2,000. Oh, sayang. Naging ko malalaki na sa ijay. Oh, deda 2,000 na ka. Oh, maraming salamat at saka nakiramay ko sa mga dito sa Nagduduwata. agud ka kano ka amat ya. Oh. Thank you so much. Palampakan po natin si Tatay Arnold po. Deserve mo. Igatang mo ti bagas nga pa sila paggatangam Dita kina mamartat mo ti kon man. Ada babae. Da babae. Sir, ani bakit? Ay ni bakit gawin atang kita sipsiputan niyo. Ama napay ko nayo bayag pay dayta kita niyo. Allah binilang na pinagdiskumpya daw. May sanga-sanga ribo kon 2 nga 5 gasaw. Baka kurangan pa, dinanugan talaga. Thank you. Sige, congratulations. Sayang, di ba? 1,000 kini Kapitan, 1,000 ganyan. 2,000, nagsayang. Kinantaan ka lang, dapat 2,000 mo. Awanan, di kanta ako. Awan sa maroon. Awanan. Ang kwarta ka. Ngamno kaya iyaw, jay tak to 200, mabalin jay kasabaan. Dapat mo 200 ko to. Thank you.